gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Warog. Apa yan, Teng? Ne. Ha? Ne. Adan samot COVID kaun. Apa yan ako namday taan, Teng? Ha. Ay. Jak meten masay op ti anglit ni uncle mo. Ah. Awanan ti aglit ko dungo. Awan COVID mo, antay. Ah. Talaga lang nga awanan ang lit ni Anggal. Anya nga iti inaramid na. Nauman je ang lit na kenkwana. Iso api manawan. Na. Naglaigan ni Kwara. Kasta ati ka anakan. Na, atan samot ka balay taabulog akal daing badong. Tila man ipagbagamon to yang. Dudwa talag nito oy. Apay nga ron nga damaangot ko anadang raw. Hay! Adaya may. Ha! Sika! Ha? Ay di kagpabasol man to yang. Hay! Sika talaga! Ay, unay mo't day tanga angot mo, nagdang raw! Awan to pa'y maangot ka. Ay, makaulaw ti angot mo ba daw? Ha? Ay na! Nay, apay ko mga reklamo ka. Kit maki ang angot ka lang, may. Ha! Adala kum asabaw, tapno maikat ti dangro ti tao, maray. Na, ay, awan. Unay maday tanadang ro ataon. Ni badung ko, maray. Ay, nagdangro ti angot na. Anya, ay katgapo siguro iti pudot ti panawin Saan mo't iday? Kat ibagam ang agdigos. Asino ti agdigos? Ni badung ko, maray. Ay, nagkaro ti dangro na. Na, ni, apay nga katawa ka, maribanan. Ay, ay, naragsakak nga main. Awanan ang lit ni Inteng. Ha? Awanan, maray. Wan, awanan at talaga. Nay, ni mangarod ka ba dong tinabangsit ita? Pudno aya, marituyag. Ay na, maray. Permay, nagdangro, agat kaldeng. Ay, sos. Ay, ang mga nutoy pudot ti panawin. Siguro. Basta siyak. Naragsakak, tanabanglon ni Inteng. Naragsak ka? Ay, katuan, marikwanang. Siya kita tinaliday ko, kumaray. Kat, gapaw ta naragsakak. Ilibre kayaw. Nay, mayat Ala, ayaban nyo reta aglaklako iti ice cream. Ta ilibre kayo man iti ice cream. Ay, sige, maray. Ice cream! Gumatan kamay! Andiyan nga Kwara. Wapo mo latilan. Wow! Asisilap ta sapatos mo. Pati buhok mo Anggal. Nagsilang. Tay imported a pumada ti inusar ka. Kan... Ay na, nagbanglo ka, Anggal. Hindi ka natagarita mga numanggag na ka ni Antim. Kaslang mapan kagaram ah. Saan? Ninungag. Dua kami ka ni Tata Mabadaw. Ha? Anya mo't day ang agninungan. Nagdangraw. Siyak nga. Nabanglaw. Aray! Bandaytan. Ay, sus. Paray! Isong agpaisaw. Umay ka, anta mapantan, paray. Mala daw ta na dyan pag ninungan ta. Una, mapantan.
Dayo mas tartaraki kang ni Tata Badong ang kang. Ni pare Badong. Kasla grupo-grupa nga alala. Malainta na, paray. Oh, sige pare. Ay, damagok man kan kano among ti papananta pare. Damagang pailaang, paray. Mapantaag ninong. Among magayam apay akas tatilangam. Ha? Apay a question na ramti lang paray. Amo, mapantaag ninong iji kasaran, paray. Ay, nakatsinilas ka. Saan ka pa nagsagsagaysay? Ay, Ha? Ay, Wayne. Nalipatak mo tinagpay so tinagsagay say paray. Ay, ada sagay-say mo dita paray. Buludak man pay. agsagaysay ka pa'y laang kat asidagtan iji kasaran. Bayam nga rodan paray. Kastanan. Isaw ti uso ita. Aguri ka. Kasla ada me akaabay ta ah. Ha? Ungagpay sa paray. Apay, di mo maangaw. Tagdangro. Siyak day jay paray. Ha? Nagbiro ka pa'y laing may. Ay, sika. Wayne, amin na kon paray. Agninong ka, nakadangdangro ka. Intaki din dita kasaran paray. Sumalak man iti balsay. Imunan. Ay, kababain akadwa. Ala, makabanog mo di ang tiyatya. Sige kay paray, nagsalakan. Tata Badong, agsalat naman. Kita ang paray. Nagpintas na ito yung mga isala kanya. Oh my God. Miss. Miss. Ang mga ano kaya't mo asyak lang hindi mangisalakan ka. Nagdigos Siya, saan? Nabangloak. Ay, nabangsita. Si kalat tati kayat ko, Tata Da- Badong. Oh my God, tagsalat Pasensyakan paray. Tadi nakamot kayat. Naglastugan. Ay, paray. Ilimong nak, paray. Apay. Nagadwa nagpipinta sa babae ti mangkamkamat kanyak. Umaydan paray. Tata Badong. Taray pa daw. Ay, mga miss. Adakmat dito. Saan yun akamatan dyan na dangro akong pare? Saan da ka akayan? Ni Tata Badong ti kayat ni. Apay dagi jay anagado a babae. Badong. Ilam-lam mga ngarod ida. Kapay! Kaya't da ngay sala. Amin da. Ay, nabanuga kong tuyang. Adda babaem! Babaem dagit ha? Anya babaya sa sawumay. Dayta kinadang raw. Adda pay la babae. Amangayat ken ka. Nakita may, dagiti nagadoan nagpipinta sa babae. Ako mamkamat kanya. Ha? Iso adi nagtagtagibas sita, tuyang. Tauray no nabangsitak ako na. Adaw, tibabalasang agkamkamat kanya. Awan mo't kano na isalam, uray may isa balasang ije kasaran. Tal na kamat. Ni kano mo't Tata Badong ti kayat da nga isala. Huwag nga raw. Apay nga tako na nagdangro may. Kung saan pa yan nakapurma? Sika, nakapurma ka. Madiday ito ang mapaspasamak Madiya talaga ang kay. Igatangam ngamin ni Kabadong iti sabon na atap nagdigos may. Ay namaray, no sabon laeng, nagadaw ijay balay may. Apay nga rodasan nga agdigaws. Jak man namaw. Napandanag ninong kini kapitan. Pulaws asan ang nagdigaws. Unay mo daytan. Mangibabain manen ano kasta. Ngam amamaray. Ha? Nagado ababalasang tinangisalakin kwa na. Anya? Imay dapay sinurot aging gayjay balay may. Imposible mata mapasamak ti kasta Ay na, sinurot da. Isungarot anak kaungetak. Taado ti babalasang nga imay ijay balay may. Kahit anyat inaramid mo ngay. Binugaw ko ida. Kuna, adan asawa ni Badong. Ketsyak dayta. Kuna. Nasaya at dayta ngay naramid mo maray. Chip, barbaro ti pantalon kang t-shirt mo
agpagwapo ak mamay. Ha? Bareng adan masirpat ko na pinta sa balasang. Warog! Abay, tatabadaw. Itulod nakman ni Jay Ilay. Tamapanak gumatang iti abonaw. At damangot mo, Usay. Ada chip. Agat kalding. Siyak na ita. Ha? Nyaki din tagdamag kayo pailaeng. Ala, itulod mo ni Tata Badong. Uray kasta ti angot na chip. Ay, diyak kumakayat. Ay, padasa masaan na nga itulod. Tay reklamo ka. Illegal laging. Ay, sus, delikada. Sige, aglugan ka nga roden tatabadaw. Tay tulod ka. Para ko na! Aw. Aw, si Mardengay. Kita man, nailabas ako ni Papanak. Basit lang, may. Urayan na, kailugan nakmadlaing nga gaway. Kwaraw. Uy, guwapo! Ahem. Siyak day, jay. Hello, miss. Nagadudamat kayam. Mga missis. Che! Mrs. ka dyan? Saan asikati kayat mi? Iso! Ha? Siyak? Ay na, nagpogi kan. Nagbango. Yan. Ha? Apay nga isaw. Saan pa yan nagsuksukat? Nagbanglo ko na, mes. Diyak pa'y nagdigdigaws. Dua alawasain. Ay na, gwapo ka lang na. Anya tinagan mo. Badong tinagan day ta alaklakayan asa nangagdigdigaws. Saan ka, day? Bads, tinagan ka. Ay, wala na yan na nagmaya tanagan. Yan. Nagan ti artista. Nangagmaw ko araw. Anya kayo nita? Ta nakakita kayo, iti artista. Oo, idikdakan. Ipulong ka kininana to yang. Ay, hindi mo mo't ibagbagan. Sa di na ti kayat mo at pangidaytan mi kan kapogi. Ipulong ka talaga. Tapno may nakapangpanguray. Mapana marituyang. Berbero kag ni Badong ka umaray. Ni, saan pa'y anang gawad? Ay, saan pa'y nga raw? Kuna na mapanlaang gumatang iti abono. Ngamnay, aging ga ita, awan pa'y laang. Jay tricycle ni Kwarog tinakita ka nagluganan na. Ay, inakman damagan kin ni Kwarog di tabalayda. Ang amjak pa'y mo nakita limabas di tricycle. Awan da pa'y, mare. Enteng? Si Mang Pwede ni Kwarog? Awan pa di tricycle na. So kaya't nasa wine. Saan pa si Bangput? Ay Marituyang, awan kanupay ni Kwarog. Apay adamdamagan ni Marituyan. Apay Maray. Ay na, kapitan. Intulod ngamin ni Kwarog ni Badong ko jay ilay. Ay, no nagkuyog na gidya adwa. Sigurado nga ado ti pakaisab-itan da. Nagado pag-iinuman iji ili. Ay, awan man nga ruden Igatang namanen iti arak di kakaisuna nga igatang na iti abunaw. Ay, wala. Aday tamit tan ni Kwarog. Ay, sige, kapitan. Inaksabtan ang mga nuinlugan na ni Badungkaw. Ay, Kwaraw! Aw, nasa yata nakita ka, nanatuyang. Apay nga itakalaan. Ha? Saan mo nga inlugan ni Badungkaw? Nagbati ni Tata Badong ijay ilay, nana. Kinapudno na. Kaya't ko ti agi pulaw. Anya nga iti ipulong mau. Ni Tata Badong. Kuna na ajak ipulpulaw, ngam ipulong ko na. Nasakit ngamin tinagam kaw. Imbis asak ti asit gandag iti checks. Nimot Tata Badong. Ay, rumbang lang nga ipulong mau, Kwaraw. Nang nagkuha nagsasarita da, i-date da kano ni Tata Badong. Anya! Wala na. Ay, nagpipintas dagiti chicks sa mga date kan kwa na. Ala, itulod na, Kwaraw. Surutan ta ni Badaw. Ay na, nag-cute ka talaga. Nagkatawa ka. Ay, nakyukyut akpay. Ano ang kantaak, babbalasang. Talaga? Nangagyo? Agkanta ka
plano ni Bans. Os, denggan tayo man nga ron. Tenggan niya, You gave me hope. The strength, the will to keep on. No one else can make me feel this way. Ay, nagmaya ka talaga ti boses na ka. Ay, thank you. Uray to pa isa kami katagpalakpak. Singer ka lang, Aruden. Artista ka pa. Ay, Kantaan nakman man. Ha? Tuyang? Ay, Lola! Umadayo ka dito ay tamadama ti date me. Sana kalula! Ha? O sige, ikanda ka itilimos. Abay, anya ti pangipagpagarupan nyo kanya. Agpalpalama. Ha? Asawak da ito ididit yung alakay. Dahil artistahin. Agawid tanda dong. Di ka lamabain. Ay, di mo yawid ni Bads ko. Ay, aguray ka mata tuyang. Umaikan ko na klang arudan. Umaikan! Tibogo tuyang. Ay, imabuso ka mat ngamin tatabadong. Saan aga po ta inasitgan kan inang wisda ka dagiti babalasang mapankalatan. Todas ka ita kinitoyang mo. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nun liabida tayo, anay! Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.